Mga cellphones ug pocket wifi na sakmit sa mga personnel sa BJMP atol sa Greyhound operation sa Talisay City Jail kagahapon sa buntag. Kini ang gitutukan ni Luan Merondina exclusive. 5 ka nagkadayang unit sa cellphone, usa ka pocket wifi ug usa ka notebook nga gidudahang listahan sa illegal nga transaksyon ang nasakmit sa mga sakop sa BJMP Talisay atol sa Greyhound operation sa nagkadayang mga cottage sa Talisay City Jail kagahapon sa buntag. Gihulagway sa warden nga nagkadayang mga pamaagi na ang gihimo sa mga inmates aron lang matago ang mga kontrabando. Gani kining usa ka cellphone gitago luyo sa butanganan sa imahe ni Senyor Santo Niño. Kung imong tan-awon daw, kabahin lang kini sa altar. Apan kung susihon, gibuhatan di kini og daw susama sa usa ka secret pocket o double walling diin mamahimong matago ang ingon niini kadako nga cellphone. Kung di na mabantayan sa mga mag-inspect. Gitataw hinuon sa warden nga posibleng gikan sa ubang cottage ang naasoy mga cellphone o gipalusot lang kini sa cottage A diin nahimutang ang mga high value target. Actually di may makakuan nga nakalusot ni ang among presumption ni mga nabilin pa ni siya. So mao ni ang among gisigihan og subay pangita kung asa ni sila mga cellphone nabilin. So among gi-expect nga kani nga mga cellphone mukamang gini diri sa gitawag natong maximum security cell kay naa man diha ang atong mga kuan kaning high value target ki pamutang. So mangita gini sila paagi nga katong mga nabilin nga cellphone diri sa sud maabot sa ilahang kuan silda. Subay niini gipalimpyuhan sa warden sa Talisay City Jail ang cottage A sa tanang mga butang lakip na ang mga bunk beds aron masigurong wa nay mga kontrabando nga matago. Ang mahitabuan na because of these devices ang ilahang participation diri sa sud kanang gitawag nato distribution nga kuan ba participation. So dili na diri gikan ng Shabu but sila ang murag mag-broker nga mag-distribute og ginsa to ilang mga bagsakan na ng mga illegal nga drugs. Luan Merondina, Balitang Basta.